lipay kay ko ba? Kay first time na ako nakadungog sa kanta. Ila kong gikantahan dito sa sakyanan. Kay magkawat-kawat ramong gugog tulog. Og manaog siya, manaog siya sa sakyanan, mana ko kadali. Magkawat-kawat ko katulog. Nya ba naghanak ko kanang basahonon. In fact, nahuman nagyud ko sa akong 127 ka chapter. And then nasundan pug tulo ka gospel. Matthew, Mark ug Luke manayhom no nako og amag report and ugma lain na pod. Lingaw kayo. Busy pero enjoy tungod kay ang Ginoo may naghatag kusog og kadasig. Usahay lagi lami ang ipanglimbong sa eskwelahan ba. Tagaan nagkaroon ako ni sila assignment niya. Di ko musulod matuog ko aring pikas room. Pero kay di po gusto ba nga wa gud pod sila magkatunan. Gusto jud ko nga ang namati sa ako naa gyud makatunan. Kay mao man ay rason mga igsoon. Ngano nga gikinahanglan gina mga pagtudlo. Karon mo adto tas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ang sukwahi nga pagkinabuhi maghalad o hugaw nga halad. Kana maoy atong hisgutan karon nga kabuntagon sukwahi sayop sukwahi nga pagkinabuhi maghatag og maghalad og hugaw nga pagsimba or hugaw nga paghalad. Ug ako nagtuo nga ikaw ug ako kinahanglang makorek jud ani. Tungod kay pwede man kang muduol og musimbas Ginoo. Pero dili ka kasimba, bisag naa ka sa simbahan, kay ang naa sa imong kinabuhi, hugaw. Ang naa sa imong kinabuhi, sala. Moadto ta una ta sa pinaka common kayo nga at kanunay mahisgutan jud nato mga igsuon pag maghisgot og pagsimba na Roma chapter 12 1 to 3, Romans chapter 12 verses 1 to 3. So kung sukwahi ang imong pagkinabuhi, hugaw nga pagsimba o hugaw nga halad ang imong mahalad. Romans chapter 12 verses 1 to 3. Ako maghangyo tanan sa pagbarog sa pagbalik. Busa mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad. Balaan makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Verse 2, ayaw kamo pahiuyon sa pamatasan niining panahon na. Ipabago hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpabago sa inyong panghunahuna aron masayran ninyo unsa ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit og makapahimuot kaniya. Magampo ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghan kayong mga panahon nga naghalad kami og mga hugaw nga paghalad, hugaw nga pagsimba. Tungod kay ang among pagkinabuhi na himong sukwahi diha sa imong atubangan. Busa nagatinguha kami nga matudluan, mabadlong og maikinabuhi namo unsa gayod ang tinuod nga pagsimba o Ginoo. Salamat kaayo nga ang tanan nga naabot dinhi maabot usab sa imong gahom, sa imong pagpanghikap, sa imong presensya, sa imong kaayo. Nagampo ko Lord nga kining mga pulong nga among madungog, mabuhi ni sa tanang kasing-kasing. Wala na'y kinabuhi sa mga batan-on o mga hamtong, nga usikan diha sa pagpakasala, kundili ang tanan, gamiton aron malipay ka, nga Dios nga maoy naghatag niini. Amo ning pasalamatan Lord, nga karon nga kabuntagon, lain na pod nga langit nun nga kaalam, nga among maangkon gikan diha nimo. Pinaagi o Dios sa pagkinabuhi unya niini. Samtang kami may gininhawa pa. Dalaygon ka Amahan sa walay katapusan sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Magapang lingkod tang tanan. Sa makausap pa maayong buntag. Amen. So sa dili pa ko mapadayon sa unahan no. Ako lang i-welcome na atong bisita karon. Wa ko kabalog na ang pabaylaing bisita. Una mo'y nailhan, ingon ako nga, isuwat ilang pangalan o niya ibutang dire. So naay gi-invite si Nicole.
Wenceslao, apelyido ni mo day? Wenceslao. So, ako lang ning basahon si Joby. Asa Joby ani? Ana si Joby, nya si Ray. Na si Ray o nya si Jonathan. O si Jerome. Jerome. Salamat kayo mga batanon nga karon na himo mong kabahin sa amo nga fellowship. Kami dire basta magtigom ta dinhi, wa ta nagsimba og relihiyon og ayaw pod mog pasakop nako. Ha? Adto mos Ginoo pagpasakop. Kay anhi ta dinhi ang simbahon nato ang Dios man. Dili man ning relihiyon, dili man ning pastor kay ang Ginoo may naghatag sa inyong kinabuhi. So salamat kayo, welcome kayo. Unya kana sila og di na manglamano niya sa inyo ha, birahan ninyo ng mga dunggan ana nila. Okay, thank you kayo sa inyong pag-anhi ug salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Hopefully makapadayon pod nga makauban mo namo especially karong Thanksgiving ha. Ing na sila Thanksgiving nato. So mga igsoon, ang atong hisgutan karon kining hiwi, kining sayop nga pagkinabuhi mo resulta gyud ni sa paghalad og hugaw nga mga pagsimba. Sigurado gyud na mga igsoon og ato nang ma-prove dihere sa Biblia. Kami nga kining mga estudyante, mga theologians, ila na nga gitun-ana nga kana tanan nga mga matang sa mga paghalad. O gani dili pa enough ang pagtuon tungod kay maayo pog moray ilang focus ang daghana man gud na sila subject. So karon pressure kayo sila samot nag inig mabalik na tong sa una nga manglakaw pa na sila mag-evangelism sa plaza, pressure gyud na sila kaayo. Kay focus man kaayo sila gyud diha. So amo na natun-an usab kining mga kabahin sa paghalad. Before ta mo padayon sa unahan, naara koy 5 ka butang nga klarohon pag-ayo sa inyo ha. Arong masabtan nato asa nakutob ning atong paglambo diha sa Ginoo. Sa Book of Leviticus, paminaw, Genesis, Exodus, Leviticus, ang ikatulo nga libro, unang gihisgutan diha ang 5 ka klase nga paghalad. Dunay 5 ka klase nga paghalad mga igsoon nga gihisgutan diha sa Leviticus. Akon basahon ni aron makasabot ani ang unang nga halad kaning halad nga sunugonon. Naghisgot siya kabahin sa pagpaubos ni Ginoong Hesukristo hangtod sa iyang kamatayon. Diha sa kabubuton samahan. Sunod, kining halad nga pagkaon. Ang halad nga pagkaon naghisgot siya kabahin sa pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Sunod, kining halad sa kaning gitawag og peace offering. Pagpasiguli nga halad. Naghisgot siya kabahin sa fellowship or panaghiusa sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Kay kung wala ning peace offering, ang tawo kaaway man sa Dios tungod sa sala. So naay peace offering. And then sunod nga offering mga igsoon kaning gitawag og sin offering. Bot gipasabot tinuyo. Na may sala nga tinuyuan kanang kabalo na kang giingnan kang ayaw nagbuhata kay di lagi na mao imong buhaton tinuyuan na nga sala ug bugat na siya nga sala. Og mauna nga giingon diha naghisgot na siya kabahin sa pagpas-an ni Kristo. Siya maoy nagpas-an sa gibugaton sa tinuyo nga sala. Kay bugat biya kay na basta tinuyo nga sala. Then naay gitawag og trespass offering kanang wala nimo tuyuan nakasala ka. Unsa may example sa wala nimo tuyuan nakasala ka? Kanang nag-drive kag sakyanan unya na wa ka kabantay nga naay buho ang kalsada nga naay tubig unya naigo sa ligid. Napiskan nimo ang naas dapen galaka unya nakasala siya gibalikas ka. Uy batasan ka sa ligay batuon nga nagmuagi. So nakasala siya tungod nimo. So nakasala sad ka ang tawag niya na trespass offering. Nakalapas ka it means wala na siya tuyua. Og makita nimo na siya gikan sa Leviticus chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5 hangtod sa chapter 7. Makita ni mo ning 5 ka klaseng halad nga ilang isgutan. Imagine na nga halad mga igsoon. Og dunay usa ka common sa kasuguan sa 5 ka mga paghalad. Ang nasa gawas na minaw, ingong amen. Dunay 5 ka halad
og usa ni ana na ay usa ka kumon nga sugo sa 5 ka halad. Kabalo mo unsa ni nga sugo? Ningon si Lord, pag maghalad mo ani, sin offering, guilt offering, trespass offering, meal offering, peace offering, pag naghalad mo, kinahanglan nga ang inyong ihalad walay tatsa. Walay tatsa. So unsa man ang ilang gihalad kaniadto sa Old Testament, maghimo sila kalaran kanang bato bitaw ipile nila. Unya patungan nila sugnod, unya ang hayop maoy ilang ihawon ipatong sa sugnod og sunogon, mao nay halad nila sa Old Testament. Nasabtan na nato? Nasabtan na to? Og kanang hayop nga ipahalad, niingon ng Ginoo, walay tatsa. Mo bitaw nang hapit natong atong Thanksgiving, nya tagaan natong i-head si Lord sa atong binuhi. Dili na siya tagaan sa atong pinaka the best. Ngano man na, wala na sa imong halad ang problema na animo. Of course, pag nahigugma kag ayon niya, tanan nga pinaka the best nimo, imo ihatag niya. Labi na wa pa kasugtan niya. Tama? Ngano ka na, nga ang tao mayon ay gugmas Ginoo, pero wa gani panahon ihatag sa Ginoo. And kabalo ko, daga na kayo mong excuse. Grabe man ko daga naglabanan, grabe man ko daga ng bulaton, muna di ko kabasas pulong sa Ginoo, grabe ang kasapaw niya akong trabaho. 5 ka oras, gani ka naka-cellphone, wala dyo kay time mo basa. Ikantahan ko sa mga bata, og mo na bless kayo ko. Og magpasalamat ko sa ilang mga magtutudlo. Na sila'y kanta nga Jeremiah 29:13. If you seek Him, you will find Him. If you seek Him with all your heart. Kanang doon ako kabata, kakanta ana. Grabe no? Jeremiah 29:13. If you seek Him, you will find Him. If you seek Him with all your heart. Sige lang, balik-balik kong kanta. Ngamurag, lamay kayo ang akong gibati. Daga na to dere nangita Ginoo pero way panahong mubasa, dili ka nagpangita nga diligent. Dili na siya seeking diligently. Because may ila-ila man imo ang Ginoo kung imong basahon ang iyang pulong. Gusto din nimo kanang mutungha siya sa imong atubangan nga murag gasigas siya nga hayag kayo nya musturya siya nimo moingon siya nimo yune jubilo. Magpaila-ila si Lord, makigsulti si Lord, pinaagi sa iyang mga pulong diha nimo. And gikantahan na kas mga bata, you will find Him if you seek Him diligently. With all your heart. Induta mga bata. Dagahanan ako nilang kanta. Ilan na po kong kantahan atong Psalms 103 verse 3. Ningon ko ayaw sa kong tudlo. Yan nga kanta. Kaya pa na ako na master ng Jeremiah chapter 29 verse 13. Ano? Susultian mo na ako kanang atong mga magtutudlo dito sa mga bata sa likod. Wala na sila nato. Wala sila makita. Wala sila na-appreciate, wala sila, pero ang ilang paghago, wala na, giutang sa Ginoo. Panalanginan na sila sa Ginoo, bahalag di ninyo sila panalanginan. I-bless unya na sila sa Ginoo. Kaysa naman kay nga itong mga bata karon, tuwa na sa TikTok na nagsaynayaway na sila. Ilang gipakanta, hala mga kantaras kalibutanon tanan, wala man lang sila nakanta, diyak nasayaw, diyak para sa Ginoo. Muna salamat yung kayo sa kinabuhi sa mga magtutudlo. Wala pa yung taon may naghatag anak nilag allowance. And hopefully makasabot sa atong tithes and offering arong pwede natang maghatag og allowance sa tanan natong mga naghago dias Ginoo. And praise God, nagpasalamat ko kagahapong adlaw na human nagyod ang problema sa sakyanan. And karon nga hapon nay lubong alauna, so atong ipagamit ang atong sakyanan. Katong ganahang maubag lubong ako kang gi-encourage nga ayaw. Pero katong mo tambong, okay ra. Muuban mo, ayaw po kay magpadayon patas taong pagkinabuhi. So,
gisulti diha ang offering o muhatag lang ko ninyo, kabahin ni sa mga paghalad, muhatag lang ko ninyo og usa, pero maunay common sa 5 ka offering nga gitudlo sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Leviticus chapter 1. Leviticus chapter 1. Leviticus chapter 1 verses 1 to 3 niingon. Didto sa tolda sa tagbuanan gitawag sa Ginoo si Moses og giingnan. Ingna ang mga Israelita nga kung maghalad sila kanakog mananap kinahanglan nga ang ihalad nila baka o karnero o kanding bakaha. Verse 3. Unsay gisulti verse 3? Kung baka ang ihalad nga sinunog, kinahanglan nga kini laki o walay tatsa. Itong basahon there is English mga igsoon. If his offering be a burnt sacrifice of the herd, let him offer a male without blemish. Walay diferensya. Walay piang, dili takiang healthy siya. Gani, naay kanang standard. Ang standard niya, usa ka tuig ang pangidaron. It means, dili siya guwang, di pa pudlinghod. Insakto na gyud ang iyang pangidaron. Lingon siya, without blemish. Dili siya, kanang naay diferensya ang ilang ihalad. Same pod sa pagkaon. Ang una nilang ani, pinakadagko, pinaka-healthy, mao ilang ihatag ngadto sa Ginoo. Sa sin offering, sa peace offering, sa guilt offering, tanan nga offering nga gi-required ani kay arang daghana man gining offering nga gisgutan dire. Mao ni ang sugo nila sa Ginoo. Gihatag ning maong sugo, wala pa sila makasulod sa yuta sa Kanaan. Ang unang generation pa gitagaan. Ang unang generation misukol sa Ginoo, nangamatay silang tanan sulod sa 40 ka tuig. Og ang nagsunod nga henerasyon didto sa Moab gitagaan na pod og bag-ong sugo, ang naghatag nila ang gihatagan bag-o na nga generation og mao ra gyapon ang sugo. Giingnan sila, ayaw mo og kung maghalad kamo ang inyong dadon nga halad, sin offering, guilt offering, trespass offering, peace offering, male offering, kanang walay diferensya. Pinaka-the best ang inyong ihatag sa Ginoo. Muna gisulti diha. Now, wala ko nagwali karon kabahig offering arong ibutang ninyo tanang kwarta ninyo dire. Kay basig masayop na po taguna-huna karon, mayngon na po ka na mga pastor pangwarta ra na. Because what ni gahisgot og pilay inyong gi-offer nga money. Kay gani ang kwarta nga inyong gi-offer, wala na'y pulos kung ikaw nga naghalad, daoton pa ka sa atubangas na Diyos. Kang imong gihalad sa Ginoo hugaw, walay bili. Kung ikaw nga naghatag, di pa ka tarong atubangan sa Ginoo. Muna'y dapat natong masabdan karon. Because dili naman kaingnong pag-offering, dili naman kaingnong ihatag imo ikanapulo kung ikaw tarong na sa kasing-kasing nimo atubangan sa Dios. Kung ikaw nakasabot na. Dili nakasultian pa nga bisag unsa kadako ang imong income someday hurot nagkawala, walay proteksyon na. Di nakasultian ana kung nakasabot ka. Di nakahadlokon. So wala ko'y problema nimo og unsay imong conviction diha sa Ginoo, pero dapat karon makasabot ka. Walay protection ka, walay silyo ang blessing nga moabot nimo, moabot sa imong pamilya because di ka mobuhat sa unsay gisugo sa Ginoo. Pag niingon si Lord nga pinaka-the best, ang pinaka-the best nga atong gihimo para sa atong nawong. Bisag unsa pa na kamahal basta para sa atong kaugalingon ato ginampaliton. No? Minitang, oy, Thanksgiving offering nato ron, mo na. Mag-Thanksgiving tarong pizza dos. Sama na, wala man. Mangutang nga paras na wong. Natay something jud rong makatunan rong adlaw. Nagyud tay makatunan karon. So, nilabay ang daghang katuigan. Naminaw pa ba ang tanan? Basig matingala mo nga no man siyang sigig yung gasubay og Old Testament because professor lagi ko sa Old Testament survey. Di gyud ka mahimong tarong
Hindi nimo masabtan og ayo ngano man ning mga katawhan nga gaalagad sa Ginoo pero tunglo og silot kalisdanan may ilang naangkon. So dapat masabtan na nimo mga igsoon. Now, sila karon Old Testament man sila, ari sa second year New Testament. Maabot raw niya ta diha pod. So 5 ka offering, giingnan sila ayaw tatsa, ayaw na ihalad ng mga daot na mga tatsa, nya bastas para sa Dios, para sa templo, pinaka the best. Kabantay mo? Ay glap tina kay paras pare, di ba? Kadungog mo ana? Always yun na natong madunggan, ilap tina kay paras pare. Actually dili na paras pare. Di na para simbahan, di na para sa pastor. Kundi para sa Ginoo. Because buluhaton mampod na sa Ginoo. No? Kay kung para na mo na, manginabuhin lang mig amo. Kuyog ming Kuya Danilo, pamiyahe atong tagbilaran. Sunod-sunod, ragod me. Amen? Pabutangan po na kong number to kung sakyanan na to. Upat kadagkong number. Miyahe ito. Padayon sa tabi, ang masabtan na to ni. Karon, sukol sila ayos Ginoo, ni talikod sila sa Ginoo. So ang nahitabo, gipasulong sila sa Ginoo og maoy na hitabo nga naulipon sila sa Babylonia, gidaog-daog sila sulod sa 70 ka tuig. Unsay rason nganong nahitabo to? Because wala na nila buhata ang gipangsugo sa Ginoo. Doon ay mga major nga sugo ang Ginoo. Ang pinaka number 1, love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your soul. And do not worship any other God. Then nagsunod ni siya nga mga balaod, kabahin sa mga paghalad, kabahin sa mga pagkinabuhi, mga tanan nga mga legalism, nagsunod niya. Kining tanan, gibaliwala, gipakawalay bili, wala na ilasa sa mga Israelita ang tanang mga pulong nga gihatag sa Ginoo. Og ako nahadlok og ayo nga moabot ang panahon, igo na lang tang maminag walig Domingo, kay ang Biblia walay lasa nato. Di ta ganang mubasa kay walay lasa parehas mga Israelite. And ang pinaka number 1 rabagyod nga rason, nganong walay lami, nganong walay lasa ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, ang pagkaton tungod kay tamis og lami kaayo para nimo ang kalibutanong buhat. Ang pulong sa Ginoo walay lasa sa ato. So may pabata kay kantahan patas batag Jeremiah 29:13. If you seek me, you will find me. If you seek me with all your heart. Lain man ta ginapangitas kinabuhi. Lain man ta ginagustos kinabuhi. Nya wala na gyud. And I tell you, disiplina gyud ni. Kaysa diyang mabasa kas Biblia, muragwa, gyoy gana. Nyang basa kas Biblia, katulugon na dayon ka. Pero wingiyanan mo cellphone, buhi, kaayo ka. And then ano mo sa Biblia, mo piyong na pod. Disiplina ni hangtod nga moabot sa time nga naay adlaw nga uhawon og ayo ka. Nga kanang inigmata nimo sa kabuntagon. Woo! Thank you Lord. Mateo chapter 10 ako karong adlaw humnon ginako ning Mateo Lord. Excited na kana. And bisag unsa pakakabisi, bisag unsa pakadaghan sa imong buluhaton. Inig uli na ako diso sa kog katulog dire nawag nas manding pining mo. Ay basta gahuwat mi dire. Ay, tuod Lord. Let's go. Nanyana ba? And og naay time, wala, basa na po. So download ko nagkalinlaing translation nga Bible sa akong cellphone kay munaog ang ako sawa kay na siya paliton. Kuha ko sa akong cellphone while maghulat, basa na po ko kahuman ko usa ka chapter, 2 ka chapter, 3 ka chapter. Timan na ako diin kong hunong kay padayon na po ko og na po ibakante nga time. Because you will find Him if you seek Him with all your heart. And di gyud ko motuo mga igsoon nga nangita kag Ginoo nga wa gani nimo basa-basa imong Biblia. Amen. Tan-awa karon bisan ang Catholic. Unsay ilang gihimo karon?
gitapok nila ang labihang daghanang Santo Niño pangsunog nila. Basig wala mo nakabalo. Tapok nila aran daghana. Gisunog sila mismo gasunog. Yung pare sa Cebu nga exorcism, tapok niya wag mga gagmayng tawong gipangdauban na nag-ingana pang ubang gakalayo. Nganuman, tungod kay ang ilang rason niingon nga dili na ni maoy tinuod nga itsura sa original nga Santo Niño. So aran dagana kayo gipang surrender sa simbahan o gipang sunog. Sultian lagi kanako. Kinsa man joy imong tuuhan ang tawo or ang Dios. Pagka binuhat sa tawo dili na Dios. Kaya ang Dios mao'y nagbuhat natong tanan. Hulaton pagag-ingon dili na mao kay ceramics na, dili na mao kay made in China na. Hulaton pagag-inganaon ka, desisyon ni dayon nga akong simbahon ang nagbuhat nako, dili ang binuhat. Sulay ko nagluhod na imong bangko di ang gilingkuran kay binuhat man na, ingnang luwas ako. Desisyon ni, kay gibasa nimo ang pulong sa Dios. Nakaron galalis-lalis na sila, gaaway-away na sila. Kay nga naman ang uban ato pinautang, wa pa naimpas niya sunugon. Galalis-lalis sila, ang uban ingong gilubong lang unta to. Inyo pa yung gisunog, gipo sa social media, sudagan kaayong mo criticize ana. Pati ang pare, hinganlan na nilag demonyo. Kaya nga ko na itong gipang sunog. Mga CFD man sa to, kauban niya sa Cebu. Kalat kayo na ron sa Facebook. Ibutang sa imong una-una, binuhat ka sa Diyos. Kadtong nagbuhat nimo maoy simbaha. Kaya pasagar kag baone, milagroso ni, waka kabalong made in China di ito. Nya ipaduol og kalayo, mausob yung dagway kay mukulo. Aron daghanam na ato kayo no, naaraman sa gilid man siguro tos kumbinto nila gitapok, gisunog kay mga sinurinder sa mga tawo. Kay giingnan sila nga dili ni mao ang itsura. Kana bitang mga bata nga nagsuot og pula nga puti kay nawo nga sinaw kayong murag mga plastic siya nga nganam siguro nagkatag-as. Nya nagtunob anang mga lingin nga murag tungtunganan, mao man na gitapok gipang sunog. So, kitang tanan gi-encourage tang magbasa og Biblia aron di ka mailad o di ka malimbungan. Makita sab nimo ang imong pagkinabuhi na mao ba? Kabalo mo, ningon sa Book of Amos. Amos, unsay imong nakita, ningon si Amos, tunton, level. And then ang Diyos ningon kaniya, Amos, akong gilibilan, akong gituntunan ang akong katawhan. Og nakita nako nga hiwi gyud ang ilang pagkinabuhi, og nakadesisyon kung pukano nako sila. And ang tunton, ang level sa atong kinabuhi, walay lain kundili ang pulong sa Ginoo. Pero kung garbuso ka nga pagkatawo, ang pulong sa Dios mao'y hiwi o ikaw mo'y insakto sa imong panglantaw. Maunay dapat nato nga pamalandungan kay maparihutas mga Israelita. Wala na nila tumana ang gipangsugo sa Ginoo. Mao hinungdan nga gipasulong sila, gisunog ang ilang nasod, gipamatay ang uban gidalag Babilonia, gihimong ulipon. And dito sa Babilonia na kompleto ang 70 ka tuig nga sila nag-ilaog Dios, naghinulsol sa ilang mga sala o gipapauli sila balik sa ilang nasod. Apan sa pagpauli nila balik sa ilang nasod, kadali lang kaayong giila nila o gisimba ang Diyos, pagkauman, nibalik na po sila sa ilang daotang buhat. Simba na po sila mga minugna sa tao, mga larawan, nagsimba sila mga Diyos-Diyos. Dayong gipadapli nila ang hustisya, gidaog-daog nila ang mga pobre, o wala na nila tumana ang mga ipatuman ni Lord diha sa mga panimbahon. O muna'y may tabo, diri kung ato ning luagan, kung ato ning pasagdan. And grasya sa Ginoo, og mabuhi pa kog dugay, dili gyud kog magwaling mayog, di gyud ka mapingsan ra ka.
Dapat gyud na ang pulong sa Ginoo, target gyud ta kanunay, apil ko ane, nganuman imposible kayong makinabuhi nimo ang insakto kung mali ang imong mga nadungog. Ingon na nga akong anak, Daddy, kanang what the bad words na? Ingo ayaw na lang nag-isulti na kay kabalo man ka nga ang sumpay ana bad words gyud. What the God? What the? Ako mga classmate Daddy kay sige sila magsulti king ana. What the? Ingo ayaw na lang nagsumpaye o niya ayaw na lang nag-isulti. Kay bisan ang atong mga anak, atong gimatuto sa pagkamatarong. Pagtuwa sila sa gawas, pagtuwa sila sa lain nga tigom, naman sila'y madunggan. Ug mali ang ilang madunggan, mali pod ilang application. Muna nga sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, naamoy Biblia, aron inigsulti nako, inyong ukbon, sakto ba kani? Basig taka-taka aron igsulti ron. Kay once nga mali inyong madungog, mali po ning atong pagkinabuhi, ang mahitabo, ang hiwi, ang pulong sa Dios og kamoy insakto, kamoy tulid. Mauni, nasultian ka nako. Dahil ito testimony ka ganina, tungod sa mga, sa mga garbo, kitang tanan na garbo. Katong mga wala na garbo, pamauli mo, unsa mo dire? Kitang tanan na ay garbo. Ug magbantay ka, kay na ay mga mapaubsaanon kaayo, di ka kabantay, sila di ay, ang grabe di ay kagarbuso. Amen? Muna sa'yo, mas malipay ka ni mga prangka nga tao, ng mga sabaan, yung mga assignment. Bantay mo kay assignment, ha? So nang ko estudyante dito, napo ko estudyante dire. Munang og-asa ko mathanksgiving, manamatyan, o bisag asa dalon gyud ako na siya kay basig maunay mo puli nako. Si Reverend Gerald ba? Tabunan po na siya assignment, kay nga mag-estudyante ra ka mo rin na, ha? Siya po. Mura na po na siya Bible student. Na mag-record na siya mga, magbasa siya niya, mag-report siya na kung siyang nabasa, kung siyang nasabtan, na po na siya mga ansiranan. Nagsapaw-sapaw. Ug asa ko ako na siya dalon. Mamatay ko niya, mupuli na ko wali. Pag tuog wali divine, ma-surprise, medyo kag-ingnon ka na ko, ikaw wali ro kalit. Dili pwede nga ang pulong sa Ginoo maoy hiwi unya atong pagkinabuhi maoy insakto. Sa kanunay gyud nato tan-awon ang pulong sa Ginoo og ang atong kinabuhi atong ipauyon sa pulong sa Dios. Pag moingon ang pulong sa Ginoo ayaw, then imong gibuhat, ikaw harag na ka katumbahon. Og nakasulat ang kaagi sa mga Israelita, agig pasidaan nato nga mga alagad sa Ginoo. Grabe ang ilang pagkapukan kay ilang gihimong insakto ilang pagkinabuhi og ang pulong sa Ginoo mo ilang giingong sayop. Nakuha na to? Kabalo mo aning taong garbuso? Wa may labtanay magbuot day ka ikaw gapakaon ako. Nga na, garbo man unya, tulid kaayo ka, ang pulong sa Ginoo, maoy naghirig. Niyon sa ang Bible, nakadesisyon na kong pukanon gyud nako ni sila. Unya, remember gyud, ang Proverbs 29 verse 1 nag-ingon, ang tao, garbuso, gahig ulo, bisan makadaga na siyang badlunga, di gyud sa patuo, mabot ang panahon, mapukan siya og di nakabangon. Mo'y nahitabo sa Israelites. Pukan sila o wag yun sila kabangon. But ningon si Lord, magbilin ko remnant. Mayon kay remnant, jutay na lang. Gamay na lang ang nabilin. So ang gamay nga nabilin, maoy ni sanay. Pag sanay nila, gidala sila balik ngadto sa yuta sa Kanaan. Gitukod nila pagbalik ang pader. Pinanguluhan ni Nehemiah.
Ang templo, pinanguluhan ni Zerubbabel, o ang spiritual walk sa katawhan, ngadto sa Lord, pinanguluhan ni Ezra, the priest. Si Hagay, Zachariah, Malakay, nagtabang og tudlo ni ining maong mga katawhan. Sila maoy plumb line, sila mao ang tunton, sila mao ang level bar, sila ang level. Kaya magtukod balayon ay level host, level bar, tunton, manay panggamiton. Kining mga magwalali, sila, kaya wa pa man nasulat ang tibuok Biblia. Sila mao'y gigamit ni Lord nga tulid ang ilang gipangsulti ug ang katawhan dapat mo sunod sa unsay gisulti. Kita masultian, hiwi na ganita, musupak pag yun, nahiwi og samot. Amen? Kabalo ka, gwapo, gwapa kita. Pero maigo gwali, mahiwi ang nawong. Magpangyamid. Ayong buntag. So nakauli na sila og nindot kayo ang ilang walk. Ako ning basahon ha. Basahon ako ni. Aron makasabot tag ayo. Ningon diha nga si Malakyas or Malakay, mga patani adto no. Siya ang ilhanan sa pagsirado sa mga propesya o mga pagpanulti sa Old Testament, sa daan nga tugon. Og ang Malakay maoy ilhanan, sinugdanan, sa 400 katuig nga silent. Usay-bot gipasabot. 400 katuig nga si Lord dili na makigsulti sa iyang katawhan pinaagig propeta. Munang gitawag siya silent years. Si Malakay ang last nga sign nga prophet. Nakasinabot ha? Dunay 400 katuig, around 400 years, nga silent. Wala na si Lord nagtagad, wala na siya nagtingog. Pasagdan na niya mga tao magbuhat og daotan, tong gustong magbuhat og daotan, ang mga matarong magpadayon sa pagkamatarong. After 400 years, natawo si Jesus. So 400 katuig, sa wapa natawo si Jesus, si Malakay nagwali. Kinsay iyang giwalihan ang katawhan nga namauli gikas Babilonia humana gidisiplina sa Ginoo. Unya ningon diha silang tanan nakakaton pinaagi sa grabing kasinatian sa ilang mga katigulangan. Apan ang katawhan dali gidayon nga mibalik sa sala sa ilang katigulangan nga miresulta ngadto sa pagkaulipon ngadto sa Babilonia. Ang pagkahakog, ang pagsimbag Diyos, ang pakigminyo og dili mga Diyos nun. Mga tawo nga wala maila sa Diyos, giabusahan nila ang mga kabos o gahi na kaayo ang ilang kasing-kasing. Grabe no? Gikan silang gidisiplina, pagbalik nila, nabalik ras dayon sila sa ilang mga pagpakasala. Murag kita og naas grabing balatian, "Usay ako Lord, ayo yun ko Ginoo. Dili na yun ko, magbago na yun ko." So nakaangko nagkaayuhan, naligo na ang panglawas, balik na pagpakasala. Bantayihan, ingon si Amos, tuntunan ka na ako, og kitan gyud ka na akong hiwi, gyud di ay ka. Pukanon ka na ako, di nakakabangon. So nibalik sila. O kay, gipadaplin nila ang mga kasuguan sa Diyos, korap na ang ilang kasing-kasing o gunahuna, nahimo ng korap, hugaw, daot, o walay kapuslanan ang ilang paghalad o pagsimba diha sa Ginoo. Moadto tas Malakay chapter 2. Kamu bag maghisgot og Malakay makuyawan man mo oy. Ana bone tight na ponera na. Ari sa tas Malakay chapter 1. Malakay chapter 1 verse 6 ta unag basa.
Malakay chapter 1 verse 6 ningon diha, ang Ginoo nga labing gamhanan miingon sa mga pare. Dini pare nga Katoliko ha. Isa nganong po nang awayan no, mayo man. Asa man ang pastor sa Bible? Nga pare raman ang naa sa Bible. Wa ka kasabot. Nga kini nga pare mga Hudyo ni og Judaism ilang relihiyon. Wapay Katolikong nang lutaw aning panahon na. Malakay pata, ha? Papagay ng tao Jesus aning nga time. Ningon diha, ang Ginoo nga labing gamanan, miingon sa mga pare, ang anak nagtahod sa iyang amahan, og ang ulipon nagtahod sa iyang agalon. Ako inyong amahan, apan nganong wala man ako ninyo tahura. Gipangutana sila sa Ginoo. Si Jervis nagtahon ni Junjun ug ni Nora. Unya si Harold nagtahod sa CEO sa tag-iya sa kumpanya. Apan ako nga Dios inyong amahan, nagbuhat kaninyo, naghatag og kinabuhi ninyo, naghatag og kusog, nagpakaon ninyo, naghatag og ulan. Nganong dili man ko ninyo tahuron? Inyo akong agalon apan nganong wala ako ninyo sunda? Gipasipalaan ako ninyo, apan mangutana gihapon kamo, giunsa kanamo sa pagpasipala. Tanawa ra gani, wa day sila kabalong kapasipala sila sa Dios. Di ba? And ye say, wherein have we despised thy name? Mutana pa sila, giunsa man kanamo pagpasipala. Verse 7 hangtod sa verse 8 nag-ingon, pinaagi sa inyong paghalad og hugaw nga pagkaon diha sa akong halaran. Og karon mangutana gyapon kamo sa unsang paagiha nga wala kami mitahod kanimo. Inyong gipasipad-an ang akong halaran. So unsa ilang gihalad? Hugaw nga halad. Hugaw. Ningon siya inyong gihatdan. Inyong gihalaran og hugaw nga halad ang akong halaran. So, ang verse 8 nag-ingon, pagdala ninyo buta nga mananap, aron inyong ihalad kanako. Naghuna-huna ba kamo nga husto ang inyong gibuhat? Dinhi na nagsugod. Naghalad sila mga mananap nga naay diferensya, naay problema. Sa inyong paghalad og piang o masakiton nga mananap, naghuna-una ba kamo nga husto ang inyong gibuhat? Sulaniin ninyo hatag ang inyong gobernador, si Aris Omintado, og halad nga sama ni ana kon malipay ba siya, og hatagan ba kabo niyag pabor? Tinuod ne? Sulayin ninyo. Atong inyong mga hayupan dito ng anak, kadtong lugos mukaon, niwang ihid, mo ihatag sa gobernador og malipay ba? Amen? Kamo diri mga ulitawo, pinaka the best ninyong ihatag sa inyong uyab, wag na ninyo nahatag sa inyong mama. Kitang tanan mayon pwedeng maulaw? Sige, solte na pwede maulaw? Auuwaw de inyo, bahala mo. Di ba mohatag tas pinaka the best kay love, kay nahigugma? So kung wala na ang gugma, kung hiwi na kadiha, imposible kayong makahatag kag insakto tarong nga paghalad, pagsimba diya sa Ginoo. An pila ka Domingong dad-an atong halad ang Dios. Nga mao ang atong kinabuhi nga hugaw. Nagdayeg tuod ta pero ang garbo nimo diya sa kasing-kasing bukal-bukaw. Nag-awit tuod ka pero imong kasing-kasing grabig pagdumot. Halad na nga hugaw. Naapata? Ingon ang verse 9, karon kamong mga pare, sulanin ninyo paghangyo ang Dios og kaluy-an ba kamo? Dili niya tubagon ang inyong pagampo og inyo ra kanang sayop. Tanawa ra guni?
Hinluan nato ni atong kasing-kasing o atong una-una. Wa ko nagisgot diri. Wa ko'y labot og pila inyong pangdad-on, ipanghalad, ipasalamat Dios Ginoo. Pero kung tarong na imong kasing-kasing ato bangas Ginoo, di gyud ka mohatag niya dili the best para nimo. Amen. Dios siya nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, ang tanan iyang gihatag. Unya imo siyang duolon. Jersey-jerseyhan ra nato. Mag-jersey ra ba? Isuda kayo ni. So padayon tan ingon siya sa verse 10, ang Ginoo nga labing gamhanan nag-ingon, gusto ko nga sirhan na ninyo ang pultahan sa templo aron dili na kamo maghaling sa akong halaran o kalayo nga walay kapuslanan. Imagine ko nung moingon si Lord, siraduan na ning simbahan, di na ko gusto na magdayeg dire magsimba. And that is why wala ko'y pake kung naatay instrument or wala, basta kay ang kasing-kasing insaktong magasimba sa Ginoo. Sa may atong pakadakanan lami na kayo ta dire, pero atong mga kasing-kasing grabe yung mga garbuha kayo. Sa gikaingon ko na, bisag kung sa payatong dalon, ihatag diya sa Ginoo. Kung kita mismo hugaw ang atong gihatag. Because di ta kahatag o kalipay diya sa Ginoo, kung ang atong pagkinabuhi, guba ng daan. Hugaw ng daan, mga igsoon. And then, ningon siya, sirhan ko kini nga maong templo. Nya, di apa, ningon siya, wala na ako'y kalipay kaninyo o dili ko na dawaton ang inyong mga halad. Imagine ako nun Nya, nita dere, nagsimba ta, o nya, di dawaton sa Ginoo ang atong pagpasalamat o ang atong pagsimba. Mangutana ko dere, mga tinuod, gyud bitaw ni naunhan lang ko ba? Wala pa man mo yung mga bana, anong nag-pills man mo? Mag-uyab pa man mo, anong nag-pills naman ka? Masakpan, pastor, basi niya, mubunga ng among sige, kinirabag yung tago na to. Bisag unsa pa ka-expert. Amen. Adira na masakpang mamanimo. Dira ta may baw ang pastor. Imna ni o imna. Tanawar yun na. Mag-uyab pa mo pero killer na kadaan. Imo pa yung patyon, kaugalingon ni mong kaliwat. Mabitaw na nga kung di pa ka responsible, di pa ka kamao unsaon na pag manage ang relationship, ayaw sulod diha. Kay kung musulod ka diha, sigurado pag na-disgrasya ka, sigurado gyud. So, ningon siyang wala na ko'y kalipay ninyo. And sa atong awit, ningon tag, ayaw akog isalikway. Ayaw akog isalikway. Wala man kag isalikway sa Dios. Ikaw ang nagsalikway sa iyang mga kasuguan. Unya, mo tabok ta no, kay kani sa Old Testament man lahi man ang iyang dealings kadto siyang katawhan. Verse 11, ingon siya gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop. Niini ang akong ngalan gipasipad-an sa kanasuran, bisang diing dapitan nagsunog silag insinso, alang kanako og naghimo og putli nga halad, apan wala ako ninyo pasidunggi sa inyong pag-ingon, hugaw ang akong halaran og ang pagkaon nga gihalad diha sa halaran, giisip ninyo nga dili maayong kanon. Nag-ingon kamo gipulan na kami niini og ako'y inyong gipahimungtan. Ano man po na, namoy kagulaan, namoy kapaingnan, namoy kapandulan, alahigon man ninyo ang Ginoo. Apilon man nato si Lord, nganong siya man po yatong pahimungtan. Sa sunod niyang gisulti, ningon siya, gihalaran ako ninyo kinawat, akan God. Amen? Thanksgiving, pastor, ngita ra kog tinugway atong kalubinhan.
Sa kabukbaka ako. Nya kay karuhilyo mo to. Para man to kasal ni Kim. Gihalaran ninyo ako kinawat nga mananap nga piang. Unya masakiton. Nagdahom ba kamo nga dawaton ko kini? Tinunglo ang tawong limbungan nga naghalad kanakog daot nga mananap nga may maayo man unta siyang mananap sa iyang turil nga iyang gisaad ihalad kanako. Kabalo mo mga igsoon? Paghuman dayon sa bagyo, dihay niabot nga blessing, wa gyud mi kay las bugas. Kay mao may usong gikumpra o gipanghatag relief goods. So palit mi, pila to kasako tong gipalit? 15? 12? Di na nako panganlan kay kihaan ko, J. Unsa man ka, J? Iya kong pahinumduman sa brand sa bugas. Nya gibahin-bahin na yung tagpulo ka kilo gipanghatod namo sa mga kaigsuonan o kamo siguro nakatilaw ato gipangbutdan mo tiyan. Naguol kayo ko. And that is why pag naay mo ingon, oy magparapol og bugas, oy maghatag og bugas, bahalag pila inyong ihatag nako ang bina kay kung naa ko akong kaugaling kwarta ako rang nandugangan. Kaysa mo palitan ng mga nanghatag ta makasala pa noon ang nidawat. Naigo patag bagyo, hiluan pataning pagkaon nilang panghatag. Mga anak na sila. Amen? Muna nga ningon Diyos Ginoon Lord, praktison yun ako na, di yun pwede, maghatag ko ka ng, hatag lang ka ng, ambot lang. Sulayin ninyo na, malipay ba mo kung inyo ihatag the best? Amen? Ako sad na ako kanang paliton nga akong ihatag. Ako usang suruyon. Tagpila dire, tagpila dito, canvas ba? Unya, kanang di ko gusto ka ng less nga quality kay muhatag manggaling ka, it means tabang ka. Unya, gatabang ka nila ilang kaguol. No? Hindi gan malipay si Lord. Ako usa kagamahan ng hari. Katawhan sa tanang kanasuran, may kahadlok kanako. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. So nagpadayon si Malakyas og pagpamadlong. Nga naman, tungod kay ilang ang mga alagad sa Ginoo, mga pare, nga mga Hudyo, gikapuyan sila sa ilahang responsibilidad. Kining mga magwalali, kining mga alagad sa Ginoo, kapuyon po din tao na mga igsoon. Na may responsibilidad sa among kaugalingong panimalay, pasano nimo ang mga gibug-aton sa katawhan, bisag gi-post ra na sa Facebook nimo nga nagka-problema ka, arang wala ka kabalo, na igaampo ni mo, Lord, hangin taon ning tawhanan ning problema, Ginoo. And kapuyon sa sila. Mone, gikapoy na ang mga katawhan ni talikod sa ilang buluhaton, then ang mga pare, gikapoy na sa ilang mga halad, o niya, og unsa lain na, sunugan na. Maura na, okay na. Okay na. And reklamo si Lord. Nireklamo siya. Sunod mga igsuon og mauni ang pinakagikuyawan kaayo sa tanang Kristohanon. Giapil niya dire paghisgot kining ikanapulo. Og dili nako ni iwali kay hadlukon kanako. Ako ra ning isulti kay basig apilon kog paningil ni Lord. Ay ikaw wa man nimo gitudlo. Paminaw ha. Ingon siya sa Malakay chapter 3 verse 6 to 12. Malakay chapter 3 verse 6 to 12. Ako mao ang Ginoo ug dili ako mausab. Busa kamong kaliwat ni Jacob wala gayod kamo mapuo. So nakigsulti siya sa mga Israelites. Verse 7, kamo sama sa inyong mga katigulangan naglapas sa akong balaod. Apan pamalik kamo kanako og dawaton ko kamo. Di man ipareha itong imong ex nga wa na gani ka gitsatan. Find the value of X. Wa na gyud. Na ba day value pa ng X? Nga X sub 1 plus Y sub 2 equals Y value.
Way nasabtan. Dili ing ana si Lord. Sa panahon ngayon mo siya isalikway, ningon siya balik lang kadawaton gyud ka sa Ginoo. Nya kita pag yoy maingong ayaw ako gisalikway. Bisag ikaw may gisalikway sa Ginoo. Kini ato mga kanta ba nagkabaliktad, no? May pay manganta na lamang tang mga himnal naman ani tanan arong mga baliktad man ning atong kanta, napay kanta nga sa tinuod lang gibati ako sa paghigugma nimo. Tinuod lagi? Tinuod? Sao naman lang ni oy. Nga siya pamalik kamo kanako og dawaton ko kamo. Sunod, mangutana kamo, unsa may among buhaton aron mobalik kami kanimo. Verse 8. Mangutana ako matarong ba sa usa ka tawo ang pagtikas sa Dios? Dili apan gitikasan ako ninyo sa unsang paagi? Sa mga ikanapulo og mga halad. Now, paminaw ha? Unsay giingon diri? Well, a man robbed God, yet he have robbed me. But ye say, wherein have we robbed thee? In tithes and offering. So kaganina, guys, gutag katong mga halad. Katong 5, katong giingon sa Leviticus, no? Lahi ning tithes, kay ang tithes dili na halad. Ang description sa Dios, ang ikanapulo, iya gyud na sa Dios, ibalik ra nimo. Mura kagakaon bag mangga ba, di nimo apilo ng liso. Ibalik ra nimo. Kining among duha ka gagmayng bata, amo na nang gituyo, nga naa sila ilahang sobre-sobre, gitudluan gyud namo na sila. Because, nakita namo na nga kaming ginikanan, pag mo-obey me, naa ang pabor, gibless na ang blessing ni Lord. In fact, na ang blessing, og wala mo-obey ra gyud. Kamay gikinahanglan. Sa among gitudluan, nga kini siya lakaw adto adito kay ang maguwang mubasa naman pagkuha didto og pangita atong envelope nga naay tithes katong naay offering pagkuha didto kaw. So ang ako ihatag ni Gisea agkamami iyang ihatag didto ni Naya. Sila amo silang gitudluan nga maghatod dia kay inig abot sa panahon nga magagunit ta pud unya sila og mga financial blessing makamao sila unsaon nila. Dili na mo ingog, ikaw ra ako asawa mo ay hatag dito. Og na ako ang blessing, bisa ka na iyang allowance nga ihatag na ako gyud po nang siguroon nga makuha na ako ng ikapulo kay nakasabot ko nga di na ako Ako gyud nang ibalik. Lahi itong ako ang ihalad. Kaya nga akong halad, ako matong gugma. Akong gugma mantos Ginoo. So ako'y magbuot og pila akong ihatag. But kung nakaila na ka sa Diyos, di na ka mayong pagkakadlok, kabalaka, saon maning, wa na gani. Sigurado yun na. Kining mga estudyante, kabalo na sila, pilay among alawan sa mga pastor dito. Pero ang paagi lang yun, ang Ginoo, wala nagkulang sa amoa. Musunod raming usay isugo sa Ginoo. Sugot gani, mig walay mabilin dire sa amoa. No? Og mauni karon ang problema. Now, ang simbahan mangita siya sa finances. Nasa mga huna-huna sa mayon na tayo, asa man nga padong tong mga halad? Asa man nga padong tong offering? Ato ning ipakowa si pastor, kowa, Commission on Audit. Commission? Amo na, Commission on Audit. Ipakowa na to ni. Og wala gyud pod nay problema. Wala jud po ko'y kabalaka ana. Grasya sa Ginoo. Ang pangutana, ikaw. Kumusta giunsa nato ni? Unsa may giingon ni Lord? Inyo kong gikawatan? O dili ako'y nagsulti ani? Because di anata sa New Testament, di anaman ta sa bagong. Unsay hinungdan sa Acts chapter 5 si Anania o si Sapphira, ilang gilimbungan ng Dios because ilang kasing-kasing dili insakto at tubangan sa Dios. That is why
Kabalo ka, bisag gamay ra kaya nga blessing nga naa sa inimuha, satisfy ka, kontento ka, happy ka. Basta kay mo sunod kas Ginoo. Pero tanawa, bisan pag milyon, imong sweldo, imong ngalan, milyon, imong bana, dollar. Kundi igyo ka mo sunod, Ginoo sultian ka nako, kulang. Unsa may gusto di ay nimo, adto ka sa ospital, mag-tithes, mag-offering. Humanaman siya ni sulti, tanawa. Next verse, ningon siya sa verse 9. Ye are cursed with a curse, for ye have robbed me even with this whole nation. Nahimo mong tinunglo sa maong mga tunglo. Tungod kay inyo akong gilimbungan, inyo akong gikawatan. Ang verse 10, og mauni ang pinakadi nato ganahang verse sa kasaysayan. Aritas verse 10, kabalo mo itrain ra gana inyong mga anak naon mong baon o 20. Ayaw ba niguhot ha, remember na kay iuli or pasalamat sa Ginoo, na kay iuli sa Ginoo, ha? Tudluin yung mga anak. Ano man, maumanay silyo nila. Maumanay paagi ni Lord silang kinabuhi. Ingon siya, bring ye all the tithes into the storehouse. Dadaan ninyo ang tanang ikanapulo ngadto sa templo, that there may be meat in mine house. Kabalo mo? Dili naman unta ta manginahanglan pang magbaka kwanta dito. Oy, nay mga disaster na donate mo dire kay atong panghatod dito. Dili na. Kung ang templo na alay pagkaon. And muhilak ang atong ginikanan, walay kabayad og tuition kung ang templo na alay pagkaon. Padayonon sa nato na, unya, mas makasabota na. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may meat in mine house. So mayroon kay kag bread or meat, naa ang panginahanglanon. Kana mayroon ta, give us this day our daily bread. 1100 and 1600 ang bread, it means panginahanglanon. Wala ra na gahisgot og pagkaon. Dada dito sa templo, arong dunay magamit dito. And asa man na, saan man na mo? Ipalit na sapatos, pang basketball? Dunay magamit ang templo. Asa siya gamiton? Gamiton sa pag-alagad. What else? Ningon siya. And prove me now, herewith, says the Lord of hosts, if I will not open the windows of heaven and pour you out a blessing that there shall not be a room enough to receive it. Grabe ang promise si Lord. Nganong di gyud ka mauswag sa kinabuhi, kay di lagi ka mubuhat. Basahon na to sa Bisaya aron maklaro igsoon. Ingon sa Bisaya, aritas Bisaya, verse 10, dada ang tibuok ikanapulo ngadto sa templo aron dunay ipagkaon didto. Sulayi ako og ipakita ko ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit og ibubo ko gayud nga madagaya. Ibubo ko kaninyo nga madagayaon gayud ang mga panalangin. Na ay blessing. Magunsa man naman ang dako kayog nag-abot sa imo ha, pagkilat hurot. Kay walay protection, walay blessing. Walay blessing. And verse 11, dili ko tugutan ang mga mananab sa paglaglag sa inyong mga tanom aron tanom aron ang inyong kaparasan mamunga og daghan. Unya ang katawhan sa tanang kanasuran moingon nga bulahan kamo tungod kay ang inyong yuta mahimo man nga maayong dapit nga puy-anan. See? Makita sa ubang mga nasod nga gibless kag ayo sa Ginoo. Gipauswag kag ayo sa Ginoo. Lamang di ta kasaligan, tagaan og gamayng butang, di ta kasaligan sa gagmayng butang. Mangandoy tagdagko. Mangandoy tagdagko. Kabalo ka mga igsoon, walay laktod sa kinabuhi. Sa amoa ani nga theological nga study, there's no shortcut
on blessings. Walay laktod diretso sa panalangin. Agi gyud kag liso. Daghan na to, ganahan tang iniglabay liso, paglingi nimo namunga na nga kahoy. Mutubo pag yun na. Mutubo siya ba? Naa? Gikan sa atong pagsugod, liso ra, ilabay atong Lourdes. Mayo 1, 2013, usa ka bukliso, ilabay Lourdes, boom. So naabot ko dire. And si Lord magpatubo ana nga liso, mukahoy, and then mamunga. Amen? Unya gaampo ko sa Ginoo, Lord, hindutag na ibisikleta na lang gyud kay og motor wa po ko'y panggas. Kay gani ang akong giplite gikas Negros padong dire, ako pamanggibayran. So, and praise God po kayo, naabot ko dire sa Lourdes, at may sa ilahan kanang Pundok family. Siyempre, wala may nag-offering, pero sila ga voluntaryo kay kasabot sila. Nakasabot sila nga kaning buhat sa Ginoo. Lisod siya sa pagsugod. Di man po may magsugilaw ninyo o unsa gyud may unsa naabame or wala gipanggutom ba or wala gani amo inigsugod na mogsangyaw dili namo na i-timing og alas 6 padong alas 8 gabi or alas 11 hangtod alas 12 dili kay maka-timing mig paniudtog panihapon. Mangwali mi di mi mo anang oras ha. Ba magkapatay gutom mi di gyud na nga naman. Tungod kay di na sila ganahang mudawas mga pulong sa sunod kaya mga anhin na butron sila mga dagko ra bagkaon. Nga na, sugod lang siya. And then ay motor dito sa Bool ay sa Mansa sa apato Honda Dream nga motor. Ingon ko akong hulaman pero kay wa may panggas. So mangutang na pod kog panggas. Ya musaka ko diri sa Lourdes. Pag abot diri sa Lourdes makakita mo kog mga bata, mga luuyon kaayo. Muhilak man jud ang akong kasing-kasing, Lord, kung na ko'y kwarta mamalit jud kog mga dagang chinilas, mga short, mga unsa diha. Lord, kung na ko'y kwarta mag-feeding jud kog mga bata, Lord. Yung mga bata bitaw ngita gagamba. Mga nato mga anak karon ngahimong mga Spider-Man. So liso lang to. Hangtod nga dihay gihatag nga rose. Unya giingnan dayon ko ang pingin nga motor. Kay gisanlig gyud nimo. Giampingan gyud ako sa katuig guba na. Kutob sa naay mo ingon dali dire kay Bible study, manay gas or wala sutoy ta. La bisita, may pastor mo na. Kabalo mo? Tungod kay gusto ra gyud ko nga ang kinabuhi sa tao madalas tiilas Ginoo mareon ko ni Kim Gaspar asa Kim Gaspar buhi pa man to. Ingon dayon to siya. Pastor, akong invite si Jimar, si Dave, kisa ba yung mga kauban Jimar? Matutag, kuan pastor ba, Aluna Beach? Matulog na ko. Matulog na ko, alas 11 gabi, mga tug Aluna Beach. Pero ang Lucas 16:9, nag-ingon, gamita ang tanang kalibutangong kabtangan ng imong nahuptan, aron ng pagdaog ug kalag diha sa Ginoo. So bisag ikapoy ko, bisag ako ilanganan ko sa budget. Unsa man dito mo tay mabalon. Sige, ubanan na ato na kos balas kakatulog sila ligo-ligo sila tong gabi. Para ra gyud nga mahigala na ko sila, masuod na ko sila, unya siran sa pulong sa Ginoo. Grabe kayo na gyud na testimony ginas pagsugod mga igsoon. O di na po na ako na ipanugilon nag-abot pasalamat kay madugay no. And then hangtod nga kay ingon man ang Biblia kasaligan kas butang nga dili imo tagaan na gyud kag imo ha. Naguba gyud ang motor. Kay bisag mangadto may kalapi upat kabok akong sakay. Asa na to Rachel lumintak bag-o pa siya ang nangalagad Ginoo dali ato taas man gining. And gilibot na mo ang buhol kaduha kaming Brian David. Kana si Brian David tuan na ron sima naman to no. Tigdula pa to in tawon og duta. Pero tanang paagi imong himuon anong mahawa siya diha. O gari na siya sa Ginoo. Nahuman na siya sa eskwela kasi iman na siya. I believe
Kung magpa-adik ra sa duta o wa gyud mo giya, diha kahuman gyud nasiman gyud sa duta. At sa ubay pastor, asa man ta, let's go. Labi bisag unsa na lang gyud nga paagi. And naguba gyud ang motor bisag Lord, asa na po ko aning ipaayo. Gitagaan kog akong kaugalingong motor. Mao to. Nanay motor. Kini na po. Then hangtod nga gi-providean na gyud og masakyan. Sa dihang gilutos ko, diha ko anang nay kawayan sa likod nagtago. Nagtago ko and diningon kong Lord, ni anhi kog buhol war bukoy kaila dire. Nya diris Lordes Ginoo arang patyon mo kunila Lord. Kung mamatay ko dire Ginoo, gyud intaway makasugilon. Na ako aning dapita. Nya nagaampo ko sa Ginoo. And Lord, kung imong kabubuton kining yuta nga akong itaguan, maunta ning yuta Lord. Mo ihatag na nanauntay simbahan dire kay dito sa loob dito sa lubok dito sa kananaang maribuhok muagi ko aron dakuan ning kahoy tigumanan kay magpakpak sila magdayeg sa mga manok madomingo magsabong and Lord dito Lordes wa mi tigumanan. So diha ko nitago nagampo ko diha. Wa pa ni kalsada dire, wa pa yung mga balay ani anang shop diha, wala pa nay kuraw. Basta kay wala pa yung mga balay. Hindi ako naghila ko, nag-ampos Ginoo. And ang akong gitaguan, maog yun ning yuta ang gihatag sa Ginoo. Mo ni direta ka simba. Ingon ko sa Lord, grabe yun kayo, maog yun. Andinaan na mo. Sa pagsugod, arang lisuda, pero tuman lang yun, ug unsa lang gyud gustos Ginoo, and magsusig yun ka, pangitaon yun mo, unsa man gyud gustos Ginoo, unsa man gyud kabubutos Ginoo, bisag dili ang ngayan, bisag walang-wala na, pag moingon si Lord, gamitan na, ihatag na, gamiton, ihatag, si Lord na ibahala. Kabalo ka nganong galisod ta? Because di lagi ta mosunod. Di lagi ta gusto, ningon si Lord, ablihan ako ang tambuanas langit, akong ibubo nimo ang panalangin sa madagayaon gayon. But ang problema, wala na sa ilang offering, ang ilang ipanghalad, mga damage nga mga hayop. And then ang ilang ikanapulo, oy sayang man ni, daku arabaan eh. Pastora mahayahayan eh. Sa muna siya, pahayahay ra. Wala na nila buhata. Sa netabo, natinonglo sila. Bisag unsa pa, si Hagay nag-prophesy. Ningon si Hagay, gatigom mo. Pero yung tinigom, mura mong nagsulod sa alkansyang busluton. Dagan mo gipugas, gamay rin yung naani, sa diyang nadala na ninyo sa inyong panimalay, giwagtang ko kining. Ano man? Pabayaan na nila ang templo. Guba gihapon. Kabalo mo, unsay problema? Ang halad? Unsay problema nila? Ikanapulo? Mga halad, dili. Ang problema nila ilang kasing-kasing. Kaya pag problema imong kasing-kasing, ang imong una-una, diha sa tubangas Ginoo, dili ka kabuhat sa unsay gisugo sa Ginoo. Lisod kay na para nimo. Kinalisudan. Kinalisudan gyud kaayo. So, in fact, we don't need missionaries and sponsors, mga alien, mga dili ingunatong sponsors. Kung kita unta mutuman sa gisugo sa Ginoo. Listen to this. Ang tanang kauban nato nga mga churches, naa sila yung mga sponsors. Ako ning gisulti sa akong estudyante. Og kita ra gyud diri ang wa. Mauna nga ang tanan nga atong gibutang dinhi, may katungod kami nga mukuha, nga mugamit og unsay kinahanglan dire. Pero asa man siya mapaingon, di na gamit nato siya sa atong sa buluhaton tanan nganuman. Kay wala man tay support. Naara diri. Unya mao na kay kulang siya. So ari na punta sa mga seed ug naay managseed mao na siya madugang-dugang din na. And gipalayog ra na tanan. Lord, basta kay nakabalo kag giunsa ni pagpanggamit Ginoo. Salamat kayo magpadayon. So nag-extension ta diha. Natay sponsor? Wala. Kita lang. Gi-extension nato diha, gi-extension nato dito sa gawas, gi-flooring nato, naghimo na po ta dito sa likod, naghimo ta dito sa eskwelahan, nagsiminto ta kalsada, magpadayon pa ta. Si Lord may maghatag.
Ayaw lang kagadlok, buhat. Taragon sa gisultis Ginoo. And sultian mo na ako, di ko musugot ka na rin, makapaimpirno na mo. So kung unsay ihatag diha, amo nang gamiton, or ato nang gamiton, para sa mga buluhaton sa Ginoo. Wala tay ato ang iyong, gabangko kag imo pastor, basig nanguha ka diha ba? Gatigom kag imo. Ginoo ragay. At least ako lipay kayo ko ba? Malipayon kay ko. Nga sa kanunay ang Dios nagpadayag sa iyang kaayo. Maabot ang time walang-wala, lisod nga lisod. Maghila ka kung kasing-kasing na ay mga estudyante nga mang exam sila, wala sila pang tuition. May mga kaigsuunan, may mga project na sila sa kalisdanan. Bisan pa lang og pangpalit lang yun untag mga galamiton sa balay, lisod, hilak akong kasing-kasing. So always ko nagpray sa Ginoo, Lord, panalangini ang panudlanan. Panalangini ang panudlanan. Dili po na matanan-tanan, no? Pero sultian na gyud mo na ako, grabe jud kayo ang mga pabor sa Ginoo. Now, kining pagpangalagan na to, pasanginlan man tanaw, mahingaw man na. Kay walib yan na nila, mahingaw na sila, ay, kana mga pastor. Higi na nilang pangwarta, pangulikta, kay kanapulo. Hoy, wa mi nanguha. Wa mi nangulikta. Ang mga taong nakasabot sa buluhatos Ginoo, sila maoy nagdala. Sila maoy naghatod. O wala na napadong sa amoa, dili kami naglipay, ana. Kay kana siya nga gihatod diha, gigamit na para sa buluhaton sa Ginoo. Wa na gidalas Roma sa Batika. Aron mo makasabot. Amen? Wa na gipahimog katedral, bilyon ang kantidad. Wa na gipagama og mga sculpture, mga kisaming milyon-milyon. Gigamit na sa pag-alagad sa tao. Amen? Gigamit na diha tanan. Kay dili pwedeng nagkasakit ka adtuon na lang kanako og hungit og postyas. Og naay sulod ang templo adtuon kanako diha gamitan ni. Manalang ni dugang-dugang. Di ka pwedeng adtuon na lang nako gipasaylo na imong mga sala panganda mga tubang kas imong makagagahom magbubuhat. O kauna ning lawas ni Kristo. Tapos baliktad, di ba? Baliktaron. Muingon nga, ngarta man na sila. Magnegosyo na lang kami, no? Nakabalo mo, sa pagkakaroon, amo na ninggi na consider tanan, and sa mga leaders, hopefully, matured ang ato mga huna-huna na ato niya nang sabutan. Nga kining tanan, nga naa dinhi, nga inyong ihatod dinhi, kamunay mugunit ani, aron makabalusad mo giunsa og unsaon. No? Aron na, sad mo'y knowledge. And, okay na. Kawali naman ko malakay. Okay na, kamanay mamanage na. Hello? So, natay mga coming nga events. So, maning mura, magwalay pagpangandam, pangandama, daan imong kasing-kasing. Kaya ako, kulbaan ako daan, ang ako asawa, mura na gina siya, ay Lord, ikanapulo, Ginoo, excited. Yung kayo may, excited-an. O kinsay mga gusto ninyo invite on si Babayap, si kina mga nananagan diha ron, si Rodi Oy, si Ivan Lim, si kinsa ning atong mga ng police, ang atong mga barangay officials, o kinsa inyong gustong invite on nato. Kaya ang atong temas pagpasalamat, seek and save the lost. O kinsay naa nila, kinsay mo tambong nila, kaapil na sila sa atong pagpasalamat mga igsoon. Amen? Una po tayo blessing, ana. Palit na po tag bugas. Bahala na naman, nagyaw-yaw na dyan. Ana po, manghatag og bugas. Manghatag ta. Kaya dili man tong kita'y mang dawat. Dali. Naitig dawat po dari. Tapok. Kung na tayo blessing, atong i-share, atong ihatag. Masabdain ang mga tao, kahit tanang tao, magbuhat kag mayo na istorya. O di ka magbuhat mong tao, nakagaya po istorya. Bisag ikaw gabuhat sa tao, anay mo istorya, gihapon nimo. Lisod kayo. So, ingon siya karon, pagbag-o mo,
Sulayin ninyo og makita ninyo, ablihan ko ang tambuanan sa langit og ibubuo ko ang panalangin nga madagayaon gayon. And that is why gamay or dako, kamo, wala mo na ako gina-encourage na no, pero sa amo ang family, amo nang gi-exercise ang among seed, first fruit namo. And usa po na sa nakita namo, amo po ng commitment diha sa Ginoo. Wa ko kabalo kung sa inyong commitment sa Ginoo, pero kaning giingon dire ayaw lang gyud ninyo nagkawata. Ayaw lang gyud. Hopefully makasabot gyud mo ana tanan nga inyo ginang ibalik kay di gyud na atoa. Og inyo na nang ihatod dire di puna para namo. Kay dili lagi na atoa igsoon. Amen. Nakabalo mo na aman po yung mga mo blessed pod sa amo. Munang nakapangalan na, moingon na sila pastor para ninimo og sa imong family. Why? They understand nga ang maabot diha dili na namo ingog amo ang kaugalingon amo nang igamit sa buluhaton nato. Idako kay ta og mga expenses mga igsuon pero praise God ang Dios nato nagatiman. Sulayata arita sa Roma 12 katong atong gibasa kaniya. Roma 12:1 hangtod sa 2. Ang conclusion ni sa tanang gisulti ni Apostol Pablo iyang pagpasabot ngadto sa katawhan. Ingon ang Romans chapter 12 verse 1 and 2. Busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad balaan og makapahimuot kaniya. Mao kini ang tinuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Paminaw. Wa nay hayop. Dili na mga baka ug mga karnerong walay tatsa ang ipahalad. Kundili ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Unsa? Buhing halad. Ngano di itong halad sa una, pastor? Patyon man to nga hayop. Moingon gani tag buhing halad, it means mulihok, magpagamit, mag-alagad. Amen? Na mag-schedule na tag binughaay og kahoy. Karong next Saturday, mga hoy pa to sila usob. Nangahoy sila gahapon. Arang daghanan lag kahoy, kinabugatan kayo. Buhi man na nga halad, kusog pag-alagad man na. Buhing halad. And sometimes buhi ta dito sa kalibutan, pero para sa Ginoo patay, unsaon man nato pag-halad og buhing halad. Wala lang diha niingon nga buhing halad na pag yoy giingon dire balaan og makapahimuot kaniya. Mo bitaw kang ingnon ka nga ayaw na lang ni kabalo mo mga igsoon ing ani lang na siya kasimple. Ang imong buhaton nga naay mapandol nakasala na ka mao nang ingnon ka nako nga ayaw. Kung gusto man galing kang magsayaw-sayaw, pwede ra ikaw lang usa. Unyang nay mapandol kay imo mo pong pakitaan atong imong mga inibtag lansang. Manaway mo na sila. Sayang. Di ba? Mauna. Kaya nga naman, hindi mo siya dire. Buhing halad. Balaan og makapahimuot. So, parang mabalaan, it means separate ka, dili ka makompromise. So, ningon siya, ayog ipahiuyon. Tanawang verse 2, at ang padayon na ito, no? Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. So ang angay nga ihalad unsa? Atong kinabuhi balaan og tinuod nga halad. Naapa mo naminaw pa ta? Verse 2. Ayaw kamo pahiuyon sa pamatasan niining kalibutan na. Ayaw pahiuyon. Ayaw pahiuyon. Munang kaganinang buntag na madlong ko. Kaya bisag Domingo, naata sa church, magsige mo po magsagit-sagit og Oscar! Oscar! Ganyan na. Unsa naman eh? Nga dito po sa kusina, napoy mo kalit og ingong, meow, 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 meow. Unsa na good ne? Wala lagi mo, wala mo naglibog. At sa Bible school, nanay mo kalit dito, salamin.
Bahala na lang yun mo ngayong old, na gini si pastor, old school na gini siya, bahala gin mo. Ingani man siya ko, mamadlong man siya ko, magwali man ko, hangtod mamatay na ko, ingani gin ko. Kay upat ka generation ang akong giwalihan. Domingo, tungod sa dugay tambay sa social media, tanan nga expression sa social media, bisag Domingo, dado na. Mukalit ra kadungog, masyado na akong malakas sa masyado na akong malakas sa mundo ng mga tao. Mukalit ra ingana. Muadto na ko sa mga mundo ng mga halimaw. Grabe kayo ng mga ingana. Sige, magtambay og social media. Sumo na kayong magpabukay o magpadagat ang Oscar. Mga Domingo man ron. So gahigda-higda ko, kay mukawat kong katulog. Nakailis na ko daan, ni Abos Kuya Jonel ganina. Ngat dan mig blessing. Gahigda na ko daan. Pero nakailis na ko, kayo man ako ligo. Kalita mag-Oscar. Usa. Dindihan na po niyo, meow, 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 meow. May nalangyan kaya akong mga anak nanganta sila Jeremiah. Jeremiah 29:13. Saan ay? Ingon ang Bible, dili magpahiyo yun. Sa mapamatasan na ni kinabuhi. Kabalo mo, dili po na sayop. Malingaw man tana, mabibo, biyata na, unsa man mo. Pero, pati ba naman sa adlaw pagsimba, og naasimbahan ka, Oscar, gihapon. Para lisuda man na, oy. Amen? O kamo, mga batanon, ari mo dire, mo tambay. Yan ay wifi, magduwa-duwa mo dire. Ilapon ninyo ang simbahan. Ato mo gawas pagduwa, ato mo atong garahe. Ato mo magduwa-duwa mo dito o magbalay-balay ba mo? So ayaw kamo pahiuyon sa mga pamatasan ni ining panahon na. Ug unsay naas media maoy suoron, ug unsay maoy suhiron, sundogon, ug unsay suot sa social media mao po isuot. Mga expression la suid-suid gyud tanan, kinagrabihan asabaan na lagi ko kayo. Pero sultian mo na ako, ingana, biya po ko. Kalingaw po ba? Kami ko dito, ay nagsulod na mo klase, mga ga-imdeb, mga masteral mo tanan. Mukalit ra nag-pop up sa mga cellphone, magsigi kag slide-slide sa imong kanya. Naka-on na ito daan ang speaker ato, mukalit ra, Oscar, nga nagkalit. Grabe ha. Napa mo? Then ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Kinsay makabag-o? Ningon ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong. Kinsay makabag-o? Di gyud ko motoo anang manguyab siya nimo mabag-o. Mabag-o gina siya inig panguyab nimo pag magminyo na mo mudaotan pa na kaysa sa Satanas. Di ba? Kadagha mga lalaking buutan kayo ng uyab. Pagpanguyab ni Kuya Danilo, ti Banje, kinabutan na, ti Banje. Pag hangyo ni Manong Fidel ni Inse, mabuhutan kayo, kisa pala indiha. Na? Buutan kayo. No, si Bro Hayden ngadto kang Alma, kabalo ka. Sa likway na ako libuan ka mga barkada. Kung dugutan lang nimo ang akong gugma, makaadbli sa padlak sa imong kasing-kasing. Gikuyawan na sis Alma. Oh, Lord. Oh, Lord. Buutan na niya, Lord. Wala lang ko kabalog. Yung sa pagpananguha ni John Ongs ni Cecilin ba? Agrabiha po mo mga tawa na likod. So, ipabago sa Diyos. Dili ang tao makabago. Ikaw sa imong kaugalingon, di gyud ka mabago. Bagong tuig, bagong kinabuhi, mga sinsilyo, lukso-lukso arang motobo. You know what?
Ang Dios lang ang makahimok mga bagong butang sa atong kinabuhi, ang makabuhat o kabaguhan nato. Bisag imo pa ng taanak, shotgun imong anak nga badlungod, bungkag ulo nimo, di ka mosunod. Di lagi na, kundi yun na baguhos Ginoo. And walay pastor, walay pare, walay reliyon makabago sa tao, ang Dios lang. Pag maguba ang cellphone, unsay makabago niya, makapuli, makahimo niyang maayos siya. Refilling station sa tubig, gasolinahan. Ang cellphone, dadon nimo dito, nagbaligya sa cellphone o kanang mga technician sa cellphone, o mabago siya, maayos siya, amen? Kay sila'y gagama sa cellphone. So ikaw o ako ang gagama ni mo ang Diyos. Kung magubata ang makapuli, ang makabago, ang makaayo na to ang Diyos. Munang niingon da ipabago sa Diyos. Kung nakakaibatasan nga di kabalo kang di na mao, ina si Lord, Lord tabangi ko ani, baguha ko Lord, sukanon kay ko Lord, luuran kay ko Lord, garbuhon kay ko Ginoo. Unsa pa yung mga naani mo, dinumtanon kay ko, Lord. Pikon ko nga pagkatao, Ginoo. Lord, baguha ko. Di kay sige ratag ampo, baguha siya, Lord. Baguha sila. Kulang na lang ka mag-ampo, Lord. Usba ang Bible kay sayop. Kining ako mo'y sakto. Mura kag Israelite. Ilang gusto, ilang tumanon. Amen? So niingon siya, mauni ang tinuod nga pagsimba. And that is why, kung unang-una ang atong kasing-kasing og huna-huna, mahimo ng insakto atubangan sa Ginoo, pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Dili na na-isyo ng imong paghalad, ang imuhang paghatod sa imong, unsay imong ihatag, ihalad, igsoon, imong buhaton sa imong isikataw. Kabalo ba mo? Dili ra ng halad nga inyong dadon dire madomingo. Maoy halad kanang inyong salapi or kanang naan inyong itabang sa inyong isigatawo, halad gihapon na ngadto sa Ginoo. Nasabtan nato? At least nakasabuta atong kinabuhi. Aron makahimo tagbalaan nga halad niingon sa therefore be not to conform to this world. Ayaw pagpahiyon diri sa kalibutan, but be ye transformed by the renewing of your mind. Renew. Ugma, bag-o imong una-una. Di ugma, bag-ohon yapon. Kay karon dasig ka, pagka-ugma, naluya ka, bag-uha. Dasig na ko, luya na po. Bag-uha, i-renew kanunay. And you may be proved what is good. Aron masayran nyo unsay maayo? Angayan, dawatunon, og hingpit nga kabubuton sa Ginoo. Or masayod ta. Unsa gyud ang kabubuton sa Ginoo. Di kay sige ra kag Oscar. Meow. Basaha ang Biblia. And ako kay challenge sa eskwela og wala mga igsuon. Binasahay gyud taman. And then nakita nimo mao di ay ni ang kagikahagbungan sa tao atubangan sa Dios. Sa diha nga mamaster nimo, basa nimo tanan, may baw-an nimo usay sulod sa Bible, makita nimo unsa gyoy gikahagbungan sa tawo atubangan sa Dios. Og kay dili naman siya kabalik ngadto sa Dios, ang Dios maoy ninaog aron siya mahibalik sa Ginoo. Mao na gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Karon makahimo baka sa paghalad og matarong nga pagsimba kung sayop og hiwi ang imong pagkinabuhi, dili gayon. That is why unahon nato ang atong kaugalingong kinabuhi. Pinaagi sa tabang sa Ginoo, pagpatudlo sa pulong sa Dios. And ilha karon ang imong kahuyangon. Ilha. Sa panahon nga ako sa unag mainsulto ko, akong hinumduman ng tawhana. And ako nang butangan og tuig. Ako siyang inon 5 years karon ako'y muihaw aning tawhana. Nakita nako ang akong kuya nga hubog kayo siya kaniadto. And then gikulata siya og ayo. And then dili siya kasukol kay arang hubuga na siya. So nangabuak ang iyang ngabel o niya ang iyang mata kanang murag naay patay nga dugo, nya di siya makakita.
And then gibiyaan na sa ilalom sa kalubinhan, kanang ligom sila tug dagat. Wala siya gidag hospital. Then gisakay siya sa truck, unya gidala siya sa amua. Luoy kay siya ba, bunog kay siya. Unya niingon ko 5 years gikan karon, pare-pareho na migkusog atong gakulata sa akong kuya, ako'y mo ihaw niya. Tanawa. So ako gud siyang gitiman-an. Pagka 5 years gibag-o man ko sa Ginoo. See? Inig makita na ko siya, magugma man jud ko sa tao. Lami man jud kaayong sangyawan sa pulong sa Ginoo. Nasultian na ko siya, bay, kabalo ka, katong imong gikulata kong kuya, lagot kay kunimo, pero karon lahi kayo. Gusto kaayo kong makaila ka sa Ginoo. Napailain. Katong nahubog siya o niya iyang giipit sa tako sa bilyard ang akong kamot. Nga na niya sa tako sa bilyard ba, 2 ka buok. Sakit kaayo kay bata po ko ato na maligya kog tuba. Maligya bitaw kog tuba. Unya kabalo ka ilang giinom ang tuba unya niingon sila, bayran ra namo ni unya. So nangahubog naman sila, didili na kabayad. Kay gainom pa silang tandua, din katong tuba niya nangatulog na di among gipaningil. Among singlo na tong bayad sa tuba. Kay sa una wa pa man may Ginoo. Namaligya pa man akong papa og tuba kay mananggutay man to. Nya ang halin sa tuba among ipabalon sa among mga kuya pagkaugma mo eskwela. Launa nas kadlawon di pa mi mauli kay maghulat mig bayran mi. Usaon pagbayad nga hulaton pa namog mangmata kay nangahubog. Di among gipukaw na suko. Giipit og tako ang ako ang kamot. Ginabang kahoy bitang iingana nang sa bilyard. Arang sakita kayo, murag naputol lang akong mga bukog. So niuli ko ningon ko, si Papa na lang maningil niya atong bayad. Tyo, bantay lang yung kag maparihan na tagkusog. Tuyokon yun ako imong ulo. Nga na, Jod, ginumduman ako. Gibag-o man ko sa Ginoo. Because wa may laing makabag-o ang Diyos raman. Tangtang na tong pagdumot, kalimtan na nimo to, katong panghitabo ato, nahitabo to siya, buhat to siya, wa, o di buhat sa tao, gigamit lang ang tao. Mao na may imong masabtan. O ang tanang tao nangandoy na magkaluwasan. And that is why kagabi hunat kay kong nagwali, tanang dato sa Bible akong gihisgutan. And may mga hubog dito ng lingkod sa kong tubangan, mutabang og wali, mamalikas pa ang uban. Ingon pag itong uban niyo, pag ingon ako, amen, ang tubag sa uban, piste, mampuga pastor, mo nga nagkalit. Di ba? Dito. And then sa gawas, na nagduwa dito, na mga daghan kayong batanon, alipay kayo ko. Why? Dako kayo akong tingog. Dili man ninyo tanan akong gisulti na dungog, pero doon na mo'y nadunggan, o ang pulong sa Dios gamhanan. Alipay kayo kung kasing-kasing nga nag-uli ko. Nga bisag ka browouton kayo ko. Oh, Lord, magbasa pag yung kuroning uli. Lipay kayo ko. Daghan kayo mga batanon. Amen? Kay kanang nas imong tapad, kinabadlungan kinabadlungon kay na sa una, pero gibag-o gyapos Ginoo. Amen? Walay imposible sa Ginoo. Amen, Gerald. Walay imposible sa Ginoo. And sa atong pagtapos mga igsoon, ang pinaka mensahe nga akong bilin sa inyo ha. Unahon nato pagtarong ang atong kasing-kasing og huna-huna sa Ginoo. Aron makahatag ta og makatuman ta, makabuhat ta sa matarong nga pagsimba og paghalad nga angayan diha sa tong Ginoo. Nganong dili nimo na mabuhat because dili patarong imong huna-huna og ang imong kasing-kasing diha sa Ginoo. Amen. Nay istorya po dinhi sa usa ka batan-on. Nakaila siguro mo ni Marvin og ni Philip. Tindog sa Marvin kay wa ka na ilhe. Tindog sa kay wa ka na ilhe. Sa Marvin. As Philip. Lep, atas gawas. Ana ato daplin. Ana gakugos-kugos. Grabe kay na silang testimony. Si Marvin negative 1 pa ang iyang edad, nahimo na siyang papa ni Philip. Kay magulang mas Philip niya 1 year. Unya si Philip kay wa man siya mapaingnan. Muhangyo siyang Marvin nga atos boarding house ni Marvin. Pero kay ang landlady, sa to, landlady.
Ingnon mas Marvin, ayaw nagpuya diri palayasan na. Pabayron mo na ako. So ngita ra gyud Marvin unsang paagi nga si Philip, di ra gyud niya masakpan nga adto ra gyapon niya papuyon kay wa lagi mapaingnan si Philip. Unya siya mo'y nahimong papa. Lami kay ni sila istorya lang duha. Lami kayo. Si Philip dili lang na siya pastorya kay wow siya. No, lami kay sila istorya. And then when naminaw ko, wag na-amaze kay ko silang sugilanon ba? Nga grabe yung kayo. Wag yun nato na ibaw ang naaday mga ingon ana. And kung magtanaw ka kanang tawhanan na, magtanaw ka, magbirador kayo ba? Notorious kayo dagway. Makaingon yung ka nga grabe yung kayo ni si Marben. And pati sa Yobe, di ba? Pati sa Yobe. Mahadlok nini ang mga tao niya, mga estudyante, kay birador mga ni Rod. No? Yung praise God kaayo. Ako na silang nakitaan, silang duha ang ilang panakigalaay nga. Si Marben kay lisod kayo siya budget, wala sila pagkaon, maglugaw ra sila, bahala ko sudan. Basta kay naaragod si Philip niya. And hangtod nga naka-decide si Philip nga may eskwela Bible School, mansion na ang gipuy-an ni Philip karon. Ngayon siya dako kay balay. Si Marben na po iyang adapon na ni Ron. Nga mga igsoon. Ako na ang gi-share. Ang inspired ra po ko ba nga sa ato dayang kinabuhi mga igsoon. Dili na magmatter og nailhan ta or wala or unsay atong gibuhat nahibaw-an ba or wala. Basta kay nakakita ang Ginoo ana. Endong ang imong gibuhat wala pud na giutang sa Ginoo. Gantihan jud po ka sa Ginoo ana. So imong makita and then nakiglalis ko dito sa Bible School kay nganong wala man ni tagay galawan second year naman eh. Nakiglalis ko sa nila dito, ngano man, ngano. And gituyo, rapos Ginoo, nga wa siya tagay allowance, kay arong maapil na ko siya suwali. Sukad karon naa na yung mga sakop na ito, dire, nga taga-tagaan siya. Di ba? Plano na sa Ginoo. Anya, dili na makita, walay mo sugilon, ana. Ako rin ang gisulti, no? Agi ra na, o pag-encourage natong tanan, nga kung tarong atong hunahuna o atong kasing-kasing ato bangas Ginoo, ang atong gibuhat nakita sa tao or wala, gi-appreciate ta or wala, basta kay tarong atong kasing-kasing og hunahuna, wala na gihulam sa Ginoong walay bayad. Wala na utangas Ginoo naa kay gante nga dawaton unya ni ana mga igsoon. Ako lang hangyo sa kada usa. Ingon sama kang Paul, therefore I urge you, ginadasig yun mo na ako, ginahangyo yun mo na ako, ginasultian yun mo na ako. Himo alang tarong imong kasing-kasing una-una atubangan sa Dios. Og mosunod na natanan matarong nimong pagsimbam, limpyog balaan nga halad og ang imong pag-alagad sa Dios magsunod na mga igsoon. Amen. Ayaw kag expect nga limpyo ang tubig nga imong imnon kung ang hose nga giagian sa tubig hugaw kaayo. So kung limpyo ang tubo, limpyo ginang tubig nga moagas diha. Mao puning atong kinabuhi. Mahimong matarong balaan ang atong pagsimba sa Dios kung tarong hinlo ang atong kasing-kasing og huna-huna. Mahinlo lang na, mabag-o lang na pinaagi kang Ginoong Jesucristo og wa nay lain pa. Ang Dios magpanalangin atong tanan. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghang salamat sa mga pulong nga imong gihatag namo karon. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad. Salamat Lord, imong tudluan namong kasing-kasing og hunahuna. Nga ang unsay among mabuhat, unsay among himuon Lord. Buhaton namo og himuon para sa imong kahimayaan. Nagpasalamat usab kami og nagampo sa kinabuhi sa among mga kabataan nga motubo sila nga ang nasilang kasing-kasing paghigugma diha kanimo, pag-alagad, pagsimba, mga pagdayeg ug pagpasalamat ang nagpuno sa ilang kasing-kasing og hunahuna. I-guide usab ang kinabuhi sa among mga batan-on nga dili karon magapos, maulipon, mapriso diha o Dios sa kalibutan ng mga buhat sa social media. But makabaton sila kagawasan panahon sa pagbasa sa imong mga pulong o mga pagkat-on. Salamat usab Lord sa kinabuhi sa mga hamtong nga magkat-on usab sila sa pagpaminaw sa imong mga mensahe, pagbasa, pagpadayon sa pagkinabuhi. Nga imo ang matarong nimo among kasing-kasing og among huna-huna. And we will offer you our body, living and holy sacrifices, Father God. Diha kanimo Ginoo. Tabangi kami nga dili makurap sa kalibutan, dili mahugawan, but every day bag-o ang among hunahuna, kay bag-o ang mga pulong nga among mabasa, madawat sa matag adlaw.
Salamat Lord nga dili mo labay kawang ang mga pagwali, ang mga pagtudlo nga imong gihatag diri kanamo. And thank you Lord sa tanang kinabuhi nga ni karon nagaampo ako nga ikaw o Ginoong Hesus mao'y maghari sa mga kasing-kasing o sa mga hunahuna sa tanan nga ni karon. Lord, dili makawang ang among pagsimba, ang among pag-alagad diha kanimo. Dili kami magsimba og simbahan, dili kami magpasakop sa pastor, sa pari, sa bisan unsa, but magsimba kami kanimo og magpasakop diha kanimo kay ikaw ang Dios ang tag-iya sa among kinabuhi. Simbahon kanamo nga ikaw mao'y nagbuhat og dili ang binuhat Ginoo. Salamat kay Lord nga ang imong presensya, ang imong gahom og ang mga pulong og ang mga kamatuoran buhi kanunay sa among kasing-kasing Ginoo. I pray Father God, bisan pa man karon sa pagpahiluna sa lawas ni Nanay Siding o Lord karong hapon, nagaampo ko nga ang padayon nga gugma, kalinaw, padayon nga pagdasig, mga pag-comfort, o padayon nga mga pagtandog nimo sa mga kinabuhi aron pagpamalandong nga ang kamatayon nagpaabot namong tanan, mahitabo karong hapuna Ginoo. Salamat kayo Lord, bisan pa man sa tanan nga mga nia karon walay makawang among mga paghago di kanimo, dili makawang o Dios. Salamat Lord nga sa kanunay ang imong mga pulong mao mahimong paagi. Mao ang tunton, ang plumb line, ang sukdanan, ang standard, ang pahauman sa among pangapagkinabuhi. Salamat Lord, ngamong nakita ang among kaugalingon, insakto imong pulong og kami hiwi. Dili pwede nga kami mainsakto ag ang imong pulong maoy sayo. Mao nga o Lord, tabangi kami nga magpahiuyon kami sa imong mga pulong og dili sa kalibutanon nga mga buhat. Wala kami mahimo kung wala ka o Lord. Sa kakapoy sa among mga panglawas o sa walay kasiguruhan kung buhi pa mi sa mga maabot nga mga adlaw, apa nagatinguha kami nga samtang may adlaw o may kinabuhi pa. Simbahon, alagaran, pasidunggan ka namo o ang pinaka-the best buhato namo diha kanimo sa imong kahimayaan o aron sa pagpataas sa imong balaan nga pangalan o Dios. Lord, ang pingi baya gyud ni nga ministry. Ang pingi baya gyud ang mga panimalay nga sakop ani nga ministry. Ang pingi ang imong mga kaanakan na adri kauban namo og tuas mga lagyong dapit. Salamat usab Lord nga padayon ang imong pag-atiman, pag-provide sa tanang gikinahanglan. Bisan pa man sa umaabot namong Thanksgiving days. Lord, mapasalamaton gayud kaayo kami og excited kami sa umaabot Ginoo. Unsa may outcome kining tanan ang ikalipay diha kanimo. Balaanon nimo ang dapit nga ato kami magtigom, ang tanang tawo nga gi-invite makatuod o Lord og makaapil sa maong gimbuhaton. Dili makulangan ang among preparasyon kay ikaw ang Dios maghimo sa among mga kasing-kasing nga madagayaon Ginoo. Salamat sa imong kaayo sa gugma. Dalaygon ka o Dios. Dili mo kami biyaan o dili mo kami pasagdan Ginoo. Hallelujah. Ginoong Dios ang kinabuhi ko. Manindog tang tanan.